naghinangat ko ng mga ang birthday sa usa katagiya sa Usaka farm mao nga nagmeeting ko no ang mga mananap ni adtong maong farm unsay ilahang mahimo aron malipay ang ilang maayo kaayo nga agalon ang unag yun nga mipadayag sa ilang hunahuna mao ang mga kabayo matud pa nila mas himuon namong efficient ug mas paspas -pas ang biyahe sa ato ang among haron malipay siya sa iyang adlaw nga tawhan misumpay makaigsunan ang mga kabaw amo asang dungagan among kakugi sa pagdaro sa kaumahan haron mas malipay ang atong agalon misumpay ang mga bakah o ang mga kanding among daghanon ang gatas nga among iproduce aron malipay ang atong agalon mitingog sad ang mga ero muhimo mi og mga hinanggaw nga tricks haron makakatawa ang ato ang amo maunay among ika dalit alang sa iyang adlaw nga tawhan ang mga manok mga pato ug uban pa nga mangitlog miingon sila kami among daghanon ang itlog among iproduce na ang adlaw na tawhan sa tong amo ang mga baboy makigsuonan gahilom-hilom mao to nga dahil mo nga ang pagka-atribida kayo, siya mo'y may volunteer. Siya, ah, hilom-hilom ang mga baboy, ako nalay mo volunteer alang nila. Mas maayo nga ang ilahang ihatag sa tuang amo kanang kinaham kayo sa amo. Humba, chorizo, dugo-dugo, bacon. Sus, mga kegso, na wakatingog ang mga baboy. Huwag dahil usang nga nangas, pagsulti, uban sa luspad kay nga naong. Tsaka mo ba, ay mo patakag tabi diha, oi? May man mo kanang inyo ha sa mga contributions ang inyong gipangayo na mo, commitment. Mga minahal, tataw kaayo nga ang gihimo sa ginoo alang kanato, dili lamang contributions to humanity, kundi iyang commitment out of love for our salvation. Mauna makingsunan nga kung nakabantay ta, ang unang pagbasa, ang salmo responsoryo o ikaduhang pagbasa nagbantala sa katingalahang mga buhat sa one and only God, living and true, nga nasinati sa iyang bulahan nga katawhan o mga sinagup nga mga anak, isip magbubuhat, isip manunubos, o isip manlalaban. Matod pa sa manon, makinaadmanon, this is not a mystery which we cannot know anything about. Kundili, usakini ka profound truth which we cannot know everything about. Sa ato pa makiigsuunan, tinoo, dili na ito matugkad kining maong kamatuuran samtang ani apakita kita ni ining kalibutana. Apan, inubanan sa grasya sa Dios we can make sense of this profound mystery. O busa, ang ato ang santos ng Ebanghelyo karon nagbatbat. Sa ato ang kaakuhan, isip mga binunyagan sa pagtuon o pagpaambit sa minsahe sa kaluwasan. Now that brings us to our first point. The glorified Lord commissioned Average missionaries who were still a work in, who, who, who is still a work, nga, a progress in work or a, a progress in the making. Morgana ang ilang status, more potentialities pa So, average kayo ng mga rough, diamonds in the rough ng mga missionaries and empowered them to grow into the extraordinary role. of carrying on what he had begun. So something extraordinary for ordinary people like the limping 11 apostles. Limping, kay kuwang naman sila. Unsi naman lang sila kabuok. Mga minahal, ang nabanhong ginaumik kayab ngadto sa langit, bisan pa og nasayod siya nga gihasol sa pagduha-duha ang pipila sa iyang mga tinunan. Tungod kay, sa, kay sigurado siya nga ipadala sa langit ng amahan ang Espiritu Santo in due time who will pick up where he left off. Unya kung makabantay ta, kung atong basahaw ng kasulatan, pinaagi sa lamdag sa Espiritu Santo, inanay nga naumol ang mga tinunan, the timid, the, the, fallible apostles and disciples. Inanay na umol sila sa pagtugyan sa kinatibukan nilang kaugalingon, kabtangan o kalihukan to accomplish a task way beyond their natural tendencies and human competencies in an increasingly complicated and treacherous world, often hostile to the gospel message. Unsa may ato ang makutlo ani nga Alang sa Ginoo, mas importante ang availability kaysa ability. Alang sa Ginoo, mas importante ang obedience kaysa talents. Tungod kay matud pa It's not where. Uh, dili di, ay, uh, ang ipasabot nako nga, mas makadani, ah, mas maka-attract sa mga tao nga magsudong ka nato makristuhanon. Mas makadani ang who we are kaysa what we do. Palihog, pray over. The letter of Paul to the Romans, chapter 6, verse 16 Mga minahal, dili kinahanglan nga mahingpit una kita o mas ayon, meaning mas favorable ang kahigayonan sa dili pa kita magbudlay alang sa maayong balita. Kay again, matud pa, it's not where we start out but where we end up that really matters to the Lord mga minahal, atong hinumduman, ang gitugon sa Ginoo ngadto sa iyahang 11 apostles nining atong kasaulugan karon, dili usa ka great recommendation, dili usa ka great suggestion. Take note, it was a great commission. Usa kadto ka sugo sa pagsaksi sa mga pagtulunan ug panag sa Ginoo without diluting The confrontational and offensive events, characters and lessons of salvation history. Diha Satuang sa Tagsa Tagsa commission fields according to our respective states of life. Kindly pray over. Second letter of Paul to Timothy chapter three verse sixteen. Verse six rather. makaigsuonan ang punto sa unang pagbasa mao ang Ginoo sayod siya nga ang agents nga iyang gisugo pagsangyaw ngadto sa tibuok kalibutan huyang dili perpekto pero gisalig hapon niya ang usa ka perfect job to imperfect people aron pagpadayag nga sa kaulahian ang tanang himaya dili mapun maadto sa mga E agent sa mga missionary sa mga nagbudlay kundili sa nagsugo sa maong paghago All glory belongs to God in the task of new evangelization Makaigsuonan ikaduhang punto sa tuang pamalandong karon The glorified Lord instructed his apostles to replicate the process of gathering for the kingdom of God new disciples who would be willing to listen and to learn at the feet of the divine master. Kung atong itinamban pagkaistorya, murag dili kayo priority ang pagwali. Ang gisugo sa ginoo nila, make disciples. Preaching would be part of it. Pero mas gitagaan yung importansya ang make disciples. Gather more followers for the kingdom of God. Makaingon ta nga gi-emphasize sa Ginoo ngadto sa iyang mga tinun-an ang pagpundok og bag-ong mga sumusunod gikan sa tanang katawhan o sa nagkalain-laing kultura nga mahinangpong mudawat og mo ambit ha, multiplier effect ba mo ambit sa maayong balita sa atong kaluwasan dili tanan of course na ikahanas sa biblical exegesis sa ang oratory chaplain and spiritual director very few can have such prowess in biblical exegesis og theological disciplines apan kitang tanan gisangunan sa yugo sa pagpikad sa pagugman sa pagandam sa umahan sa kasing-kasing sa tao aron mahimong andam sa pagtisok unya in God's time sa pulong sa liso sa pulong sa kinabuhi mao na makikisunan, ang seleksyon nga angay natong timanan ini, integrity or lack of it is a referendum on the quality of our discipleship. Nga magsilbing asset or liability sa atong pagpahigayon o apologetic, kaya ganing pagdepensa sa atong pagtuo, academic, rational discourse, uh, sa pamailain, relational, pinagi sa ato ang pagdeal sa usag usa og testimonial sa ato ang mga testimony sa gihimo sa Ginoo dinhi sa ato ang kinabuhi gikinahanglan nato ang integrity haron sa atong paghingo paghimo ni atong four ways of spreading the good news epektibo ug makatuhop gayod sa kasing-kasing sa mga tao. mga minahal masubay nato ang evangelical intent evangelical orientation of our task of becoming and making disciples. Duhani ka process, becoming. So we should become disciples first. Authentic disciples first before we can make disciples. How? Dili pinaagi sa pagpakuyanap og mga personal interpretations, personal opinions about the gospel ilabina na diha sa traditional or new media. No. Dili pinaagi ni anak. Kundili, by adhering to the teaching ministry of the Lord Himself, as entrusted to the magisterium of the church. Munang palihog, mubasa kita o katikisim of the Catholic Church. Niya, kung unsay gitabi sa mga obispo, sa mga pare, sa mga preachers, ato agyong itandi dito sa Catechism of the Catholic Church kung sibo ba. Kung murag ni si Mang, atong magduda din ta. Niya atong tugutan, atong critical thinking to help us discover what's really the truth. Mga minahal, kibaw mong kausas sa ato ang dilima karong panahon na kaning pagsangyaw ng atusta ng kanasura and make disciples of all people maunis siya. What about, one father, kaning ecumenism and interreligious dialogue? unsaon na malang na atong hinumduman ecumenism interreligious dialogue ubisan gani ang pag-angko nato ang pag-ila the recognition nga nasipyat sa daghan nga paagi ang simbahan sa iyahang pagpaningkamot sa pagsangyaw sa maayong balita through the years ah, bisan pa man ini these do not exempt us these do not relieve us sa ato ang dakong kaakuhan sa pagsangyaw sa dili matuis nga kamatuoran. Take note, dili matuis. Mas malubag pa ang buko sa kawayan kaysa niining maong kamatuoran. Usa lamang ang manluluwas sa tibuok universo. And there's no other than our Lord Jesus Christ. Siya lamang, wala nay lain ang tinubdan o agianan sa kaluwasan. Anyone who would teach otherwise doubt that individual or doubt that office. O salamang ang manuluwas. Kung naamagan ni paagi nga maluwas ang uban sa lain nga paagi, it's because they share in this one means of salvation. The saving words and works of our Lord Jesus Christ. Mga minahal, kitang tanan binunya, kita mga katoliko in a special way, binunyagan gan sa ngalan sa mahan, sa anak, o sa Espiritu Santo atong hinumduman. Kining maong pagkabinunyaga nato sa ngalan sa Santissima Trinidad nagtimaan o bagong kalambigitan, bagong kinabuhi, o bagong kahimtang. Nga nagdugtong ka na ngadto sa kahiusahan, unity, and divine life of the most blessed Trinity. And this honor, this dignity, naghagit ka nato sa way puas nga pagtuon o pagpuyo sa maayong balita sa atong kaluwasan. Nga naman, if there is no gospel, walay mensahe. Unya kung walay mensahe, walay misyon. Unya kung walay misyon, walay simbahan. Nini atong panagtigom karon atong pasalamatan ng Ginoo. Lord, thank you for entrusting to us an extraordinary mission Even if you know very well how weak we are, Lord, in the end, when we accomplish something for you, something beautiful for you, it's because you continue to work with, in, and through us.